Hello mga kasuginlan, kumusta? Mga pituo data. Niining taknaas kabuntagon samtang nagakapi kita. Buot na akong ipaambit diha sa inyo ha. Ang usa ka kuminto may kalabutan sa halapad og dako kayo nga corruption nga nagapanghitabo dinhi sa ato ang nasod. Nagitalimbikitan sa mga opisyalis nato sa gobyerno. Gikan sa lokal ngadto na sa nasyonal nato na panggobyerno, sa mga elected o sa mga appointees sa ato ang panggobyerno. Kini ato ang hisgutan dili isip pagtuki lang sa politika, apan isip pagtuki usab sa ato ang kasing-kasing, sa ato ang konsensya o sa hustisya. Apan una daw padayon ngadto sa unahan. Magabasa ko sa pulong sa Ginoo sa libro sa Isayas, kapitulo 10, versikulo 1 o unang bahin sa versikulo 2. Nadiin ang pulong sa Ginoo nag-ingon, alaot kadtong nagsugo sa dili matarong nga mga sugo, ug ang mga tigsulat nga nagpunay og sulat sa pagpanglupig, aron sa paghikling sa nanginahanglan gikan sa hustisya ug sa pagsakmit sa katungod sa mga kabus sa akong katawhan. Nausa may kalabutan niini nga ato ang gibasa sa isyu nga atong paghisgutan karon. Now, sa ato ang gibasa sa sulat ni propeta Isayas, kini iyahang gisgutan tungod kay ang Dios nagsulti kaniya nga iyang silutan ang Israel. Silutan sa Ginoo ang Israel. Sa rason na adunay mga pagpanglupig o adunay injustices nga mga nagapanghitabo sa ilaha usab nga nasod o sa ilahang katawhan. Now, adunay gyoy silot na paghahimuon ang Ginoo. Adunay silot nga nagpaabot alang kanila. Now, sa nagapanghitabo karon niini nga nasod, dili layo nga makasinati usab kita og mga latos kabuhaton sa ato ang Ginoo niini nga nasod. Now, unsa bagyoy hinungdan nganong aduna may korupsyon? Nga kun ato ang tun-an, estudyuhan, wala man ni siya gitudlo diha sa eskwelahan. Gani, ang gitudlo sa ato sa eskwelahan, mga maayong kinaiya, maayong pamatasan, maayong binuhatan. Gikan pag-eskwela nimo sa elementary, nanay JMRC. Pagka high school nimo, pagka college nimo, nagpadayon ang pagtudlo sa imuha sa kining ginatawag values education. Diha sa balay usab nato, wala usab ni gitudlo sa tua. Bisag unsa ka pitos o kalisod ang ato ang pamuyo, wala gid ni siya gitudlo sa tua sa ato ang ginikanan. Papa, mama, lula, lulo, mga katikulangan, wala gid ta gitudloan na kung magkaipit-ipit mo, pangawat mo, panghilabot mo, paghimo mo og krimen, paghimo mo og dautan. Wala ni gitudlo sa tua. Pero nganong kini nakatunan man. Naggrabe ang korupsyon karon mga panahon na. Ug di lang karon panahon na kundi sukad pa sa unang panahon, aduna na ni say aduna na isyu nga kabahin sa pagpangurakot. Bisan asa ta mo adto, diha sa gobyerno, gikan sa lokal, ngadto na sa national, grabe ang pagpangurakot. Diha sa mga pribado nga organization, adunay pang pangurakot. Bisan sa mga religious organization, adunay isyu sa pagpangurakot. Bisan diha sa mga kasimbahanan, adunay isyu sa pagpangurakot. Gani ang hinungdan sa pipila ka mga simbahan na masiak is tungod sa korupsyon. Muna, makaingon kang anong grabe man ang paghitak ni ining pagpangawat o kining korupsyon. Nga wala man ni gitudlo sa tua. Unsa magyud ang hinungdan? Anong nakat-on man ta niini? Anong daghan sa mga tao nakat-on og kini nga issue? Di lang ni sa mga educated na mga tao. Di lang ni sa mga graduhan. Di lang ni sa mga adunahan. Dili lang ni sa mga tao nga naa sa posisyon. Dili lang ni sa mga tao nga kabos, walang-wala. Kundili issue ni sa ato ang kasing-kasing nato. Ano man? Tungod kay kung imuhang tan-awon, bisan ang mga yanong tao, makakatun man ani, nakabalo ni ini. Nahinumdum ko sa una, way back, more than 2 decades ang milabay. Sobra 2 ka dekada na ang milabay.
nagtrabaho ko sa usa ka auto supply nga diin usa ko ka sales boy. Sales boy ang tawag sa kuha kay dili man ta educated. Kung educated to, murag nindot paminaw salesman. Pero kay nagpaboy raman ko adto o sulugoon raman ko. So sales boy ang tawag sa kuha. So tungod kay nagabantay lagi ko sa negosyo sa kong amo nga mao ang auto supply diha sa General Santos City. Ingon nga sales boy. Aduna gyoy mga higayon na maka-encounter ko og customer. Customer nga dili tag-iya kun dili gisugo lang. Mekaniko, electrician nga diin mupalit og kining mga car parts, no? Ug mahibulong ko kay bisan gamay ra kaayo ang kantidad sa mao nga car parts. For example, light bulb sa sakyanan na nagkantidad that time 10 pesos. Maingon gud ang katong customer na isulat sa resibo himua nga 12 pesos. So tungod kay request sa usa ka customer, so mapuy akong buhaton. So dito na ako nasuta nga bisan sa mga yano nga tao, bisan sa mga gitawag nato ng mga uneducated na pareha nako, dali ra kaayo makatuon sa pagpangawat. Kini usa ni ka klase sa pagpangawat. Di lang tong nagakatkat og balay, nagagubaan ng mga balay niya, nagakuha ng mga butang diha sulod sa balay. Dili lang na mao ang klase sa pagpangawat, kundi bisan kining mga inaani nga pamaagi pagpangawat ni. Ug di lang isa ka customer ang ako ang na-encounter kundi halos di na maihap tungod sa kadaghan. Tungod kay 3 years ko nga nagtrabaho ingon nga sales boy o sulugoon sa usa ka auto supply. Kadaghang higayon pud ko naka-encounter mga tao nga susama niini. Now, ngano man gyud nga makahimo ang tao sa pagpangawat? O ngano man gyud nga makakat-on man sila niini bisan wala man ni gitudlo diha sa eskwelahan, diha sa balay, labi na kanato ng mga Pilipino na rooted gyud ta sa values, no? Grabe ang disiplina sa tuwag pagtudlo sa tuana. Bisan sa ako nagikaingon bisan gani sa kapitos pa sa kinabuhi nato. Wa gid ta gitudluan sa atong mamag papa o katigulangan na dong pangawat ra gud mo diha. Tubar gud ng saging diha sa imong silingan, kuwaar gud ng manok diha sa imong silingan. Kay para natay makahawat wala gyud. Gani kusion pa ta punalan pa ta kasab-an ta kung makasala ta kung ato yung hilabtan, no? Pero nganong grabe man ang Pilipinas isa na siya sa mga top 3 ang Pilipinas sa pinakakurakot nga nasod sa Southeast Asia. Ano ka? Abi ninyo, ang akong nakita, ang hinungdan ngano ang tao makakaton sa pagpangawat bisag wala kini eskwelahan. Tungod sa kahakog o pagka-diskontento sa kinabuhi. Diskontento sa kinabuhi, kahakog. Daghan ng mga tao gusto nga dali ra madato. Mao nang mangawat. Mao na musulod og politika, dili man tanan siguro, pero aron madali ang pag-angat sa kinabuhi kay daghan man tag nahibaluan nga pagsulod sa politika nanindot ang kinabuhi. No? Unya ang nahitabo tungod kay nakasugod na og pagpangawat, pagpangurakot, dili na mohunong. Mao ni ang isyu sa pagka-diskontento. Pagkahakog, gusto nga dali makakwarta, gusto nga dali madato, gusto nga dali maangat ang kinabuhi, ug sa diha nga miangat ang kinabuhi, igo na unta. Pero ang problema, musamot ang pagkakawatan kay nga naman discontinto man. Naanay balay, naigo ka kapuy-an, gusto pa og laing 5 o napulo ka balay. Naanay bike, gusto pag motor, naanay motor, gusto pag sakyanan. Naanay duha ka isa ka sakyanan, gusto himuong duha, naay duha, gusto himuong napulo. Naay daghang kwarta nga napundo gusto pa nga dungagan pa gyud. Gusto pa gyud nga mudaghan pa gyud ang mga kwarta. Can you imagine? Ang kahakog sa tao ug ang pagkadiskontinto sa tao maoy hinungdan nganong dali ra kaayo praktisan ang pagpangawat o ang pagpangura sa kwarta nga dili man ilaha kundi ila unta sa mga tao o ila sa mga constituents. Now unsa man ang akong nakita nga solusyon niini? Ang nakita nako nga solusyon niini mao ni si Kristo. Dili atik-atik.
nga dunay Kristo. Dili atik-atik nga Kristohanon, no? Kay bisan sa church naani nga issue kining corruption. Mo ni sagad na may tabo nga ang simbahan masiak, no? Mabungkag kay tungod sa kwarta. So dili ni I'm not talking about sa Kristohanon nga kanang Kristohanon kuno, kundi Kristohanon nga adunay tinud-anay nga kabag-uhan sa iyang kinabuhi. Kay nagtuo ko nga ang usa ka tao nga may tinuod na Kristo iyang kinabuhi, di gid siya maka-ako sa pagpasipala sa iyang Dios. Ha? Murabag si Joseph. Sa diha nga gitintal siya sa asawa ni Potiphar na makigdulog sa iyaha. Gisultihan gyud niya ang asawa ni Potiphar nga dili ko makahimo sa pagpakasala sa akong Dios. So kung tinuod lang gid ka nga may kahadlok sa Ginoo, kung tinuod lang gid nga may Jesus ang imong kinabuhi, dili ka makahimo sa pagpasipala sa imong Dios. Pinaagi sa pagpangawat, pagpangurap, pagpanglupig sa imuhang constituents, pagpanglupig sa mga Pilipino. So mao ni siya ang nakita nako nga solusyon. So unta kay giilaman ta nga nag-inusara nga Christian countries sa Southeast Asia, unta ato ang maikinabuhi ug makumatud-an na Christian country gid ta. Luod kay paminawon o pangit kay pamalandungon na gitawag ta og the only Christian in Southeast Asia, pero number 3 sa pinakakurakot nga nasod sa Southeast Asia. Shout out sa tanan ng mga politiko o mga appointe sa ato ang gobyerno, gikan sa lokal, nasyonal, na pinadya sa Kongreso, Senado, Malacañang. Unta, mubati mo kahadlok sa Ginoo. O mabatulan ninyo sa Jesucristo sa inyong kinabuhi. Ingon nga inyong Ginoo ug manluluwas. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw ug God bless kanyong tanan. Anton sa sunod higayon.